Yo, what's up mga Kaltenyanos? So, dami karon diri sa Pantalan, sa Tuktok. Barangay Tuktok. Dami karon sa akong lola kay suroy-suroy lang gud. Dami na usawa. Me! Haman ni mo tibi day? Kwarto? So, dami karon diri sa Barangay Tuktok. Ha? Hambi yan ay, tokor to? Oo. Me? Ba? Ay, naka ng bayanan eh. Uy, naturog man di ay ni. Diba, uso ang linog karon no? Uso ang linog karon. So ato siyang i-prank nga kanin mata na may kay na linog. Let's go. Me. Alas na. Ato na siyang pakuratan. Kunyari may dalinog. Lab. Uy, mata na. Uy. Saan mga oras mata. Kahit hindi po ka akong bayan ng tuwag. Mata na ba? Love. Linog lang! Tago! Linog! Oo! Linog! Linog! Bangun! Linog! Linog lang ito! Linog pa! Oo! Kamera! Kita oh, may kamera! Malipay! Uy, kita oh, no! Kita! Oh, kita na! Dagan nga to kay may linog! Dagan ba?